May adlaw nga Sabado, mga higala, aniya na pud ko aron nihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ug mao kini ang maayong balita sa Cebu. Sa iyang pagbisita dinhi sa Cebu, ang bag-ong General Manager ug CEO sa Philippine Retirement Authority Roberto Bob Zozobrado gipanguluhan ang opisyal nga paglusad sa PRE's Lightbox advertisement display sulod sa Mactan Cebu International Airport niadtong April 12. Nahimutang sa International Departure Check-in Counter, ang ad display sa PRA naglatid sa programa nga Special Resident Retiree Visa nga nagtumong sa pagdani sa mga foreign retirees nga mo-apply isip resident retiree dinhi sa nasod. Pinaagi sa pagpasundayag sa SRRV ad display, ang PRA naglantaw nga daghang mga langyaw ang maawhag nga mo-retire dinhi sa Pilipinas. Ang SSRV usa ka espesyal non-immigrant nga visa nga naghatag og katungod sa holder niini sa permanente nga pagpuyo sa Pilipinas ug naghatag og multiple entry ug stay privileges sa pagpuyo sa nasod. Kini naghatag usab og nagkalanlaing benepisyo sama sa exemption sa tax, pension ug annuities, PhilHealth discounted premiums ug discount privileges gikan sa PRA accredited merchant partners. Ang launching sa PRA ad display gitambungan usab nila ni PIA7 Regional Head Fayet Rinian ug mga Bureau of Immigration Officers sa MCIAA. Ug aniya usab ang Bohol alang sa ilang maayong balita. Lisod na nga maisip nga ang gigikanan sa pagka-basket capital sa Antiquera nagsugod ra sa pagpanghimog bukag sa usa ka pamilya. Hinoon, dili lisod hunahunaon nga ang Antiquera nga sa suba sa abatan gibisbisan magpalipang sa mga kahinguhaan. Nito, sigid, kawayan, butong, bongbong, bagakay, gungi, tukog, ginit ug uway. Sa gisi, lais ug lukay, kining tanan anaara makitaan sa ilang silinganan. Mao man gani nga gikan sa pagpangbukag, ang paghimo og basket nga native mao nay gipalapad. Ug kay ang pagsibit ug pagtuhog-tuhog sa mga banay nga antikiranhon maghatag og kita alang sa pagkaon nga makapabaskog, mas gipadaghan pa ang disenyo sa mga basket ngadto na sa mga home decors, gifts and toys ug decorative accents sa mga kabalayan. Dinhi sa Antiquera apil na ang mga kabataan gikan sa mga eskwelahan sa pagsibit magtabangan aron maoy gisaligan nga kapanginabuhian ug panggasto sa eskwelahan. Karon nga ang katawhan nakakita nag mga mas baratong mga sudlanan, ang basket in town sa suok tuwa na gikalimtan. Ug ang pagpangsibit sa mga taga-Antiquera, delikado nga mawanina ang mga matang nga panginabuhian. Suporta lamang sa mga katawhan nga misalig sa mas nindot nga mga dayan-dayan ug mga kagamitan nga uyon sa malungtaron nga kalikupan. Kini lang ang gikinahanglan aron mapatunhay ang pagpangbasket sa mga katawhan. Busa sa panahon nga ang mga plastik mao nay nagdaghan, balik kita sa basket. Bukag, bawjot nga mga kinumpra, pagasudlan. Ang banig romblon o banig nga higdaanan mas hamugaway ang tulog. Samtang sa humot sa layang dahon mas himot ug sa unlan binurdahan magdulog. Gikan diri sa Antiquera, Bohol alang sa maayong balita sa Central Visayas, Ray Anthony Chiu sa PIA Bohol nag-ingon, Piskaya Antiquera, dali mamalit na ta. Ug atong tan-awon ang maayong balita dito sa Negros Oriental. Ingon aning eksena ang makita sa Pantawan Park, Rizal Boulevard sa Dakbayan sa Dumaguete sa niaging adlaw. Makita ang mga bombero ug mga miyembro sa Barangay Fire Brigade na nagtinabangay sa usa ka bucket relay challenge, pagsulot og protective equipment ug pagtulod sa usa ka fire truck. Parte ni sa mga kalihukan atol sa gipahigayong Regional Fire Olympics sa Bureau of Fire Protection 7 dinhi sa Dakbayan. Gipasigarbo sa Fire Olympics ang abilidad sa mga bombero sa pagresponde sa sunog ug usapod ni ka kompetisyon sa mga kawani sa BFP sa matag probinsya sa Rehiyon 7. And an assessment of course on their
need to be improved. For the contingents, 7 contingents with their own community fire auxiliary group, barangay fire brigade, and industrial fire brigade. Yes. Nasa 180 lahat. Ngayon tayo 80 nandito. participants. Makatabang sabning kalihukan alang sa pagpaligon sa kapasidad sa barangay labot sa pagresponde sa sunog. Ang ato pong gipangkuha is mga batanon para dali pa silang maka-responde gyud. Unya kani siya makita po nato kung giunsa gyud nila gitudlo pod kung unsaon pag palong kung adunay mga panghitabo nga sunog sa ato ang barangay. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV. Di usab magpauwahi ang Sikihor alang sa ilang maayong balita. Na-feel ba ninyo ang sobrang kaalimuot? Sama sa kadaghanang dapit, naglagiting usab ang kainit dinhi sa probinsya sa Sikihor nga may hinungdan sa mga sakit sama sa sipon, ubo, sakit sa ulo, trangkaso, mga allergies, pagpangapoy, bikog, dehydration, sunburn o labi na gayod ang gikahadlukang heat stroke. Sumala pa ni Dr. Dean Hernando Zenarosa ang mga problema sa kahimsog nga may kalabutan sa kainit, mahitabo kung ang imong lawas dili makapabugnaw og maayo nga mapadayon ang himsog nga temperatura o ma-dehydrate ka tungod sa sobrang singot. Sumala pa niya, ang kainit pahimong hinungdan sa seryoso o posibleng makamatay nga mga problema sa panglawas, sama sa kakapoy ug mas grabe nga heat stroke. Mahimo usab kini nga hinungdan sa kalit nga mga panghitabo sama sa atake sa kasing-kasing o stroke o makapasamot sa kasamtangang medical condition sama sa sakit sa kidney o baga. Pag-inom kanunay og presko og limpyong tubig aron pagpanalipod sa imong kaugalingon gikan sa kainit. Saktong tulog og ehersisyo usab makapauswag sa kondisyon sa utok, mood ug panglawas. Makatabang usab kini sa pag-ubos sa alta presyon aron malikayan ang grabe nga mga problema sa panglawas. Ang pagsulot og preskong sanina, limitahan ang paglaag ilabi na sa kudtuhon, pagkaon og mga preskong utanon o prutas, makatabang usab aron mahayahay ang atong panglawas. Grabe ang nasinating init nga panahon kumika sa climate change o sa temperatura nga ato nasinati. Pero ang ano tayo mahimuan ni kay minamugod ni siya ito ang nasinati karon tinod usab sa global warming tungod usab. Pero ang ato yung tips para manikayan ani is magkanapit yung mga kahoy para sa atong mga future generation o laban na sa kanunay yung na mag-inom og tubig para dili ta dali ma-dehydrate. Mga besh, ato gayud kining buhaton aron mapanalipdan nato ang atong kaugalingon. Magpabiling cool, hydrated ug luwas sa kadaot. Alang sa maayong balita sa Sikihor, ako si Hersey Jane A. Calabin. Umao ka to ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na punta sunod simana.